too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Si Aldwin ba ang imong ipangita? Oo. Ingon gud sila nga usa sila sa makig-meeting nako. Yes. Actually, kami do ang makig-meeting nimo. Pero may gitubag pa siya nga call from Singapore. Mao ka mag-start na lang ta. Actually, dugay na ang tani nga meeting, Inday. Pero unsaon man nga may mga unexpected trips man. Wala sad kayo may mabother kay. Anyway, 2 months away pa man ni ato nga time. But now, it seems nga we're running out of time na gyud. Actually, about ni sa among kasal ni Aldwin. Huh? Sorry. Nadako akong tingog. Pero, os ba lagot, Nicole? Wala tingalin ako maklaro yung gisulti. About sa kasal na mo ni Aldwin, which is 3 weeks away na. Kasal ninyo ni Sir Aldwin? Madayon yung kasal? Of course. Meron dili man madayon. Nagduda ka nga dili madayon? Kaya I've been silent about this past few weeks? Or months man di ay gani? Well, tungod lagi kay nagsalig nga dugay-dugay pa. Dagang mga changes like sa akong gown. Yato kami ni Aldwin sa US. And other stuff. But finally, everything is okay na Jude. So, ako na ipakita nimo ang final details sa kasal. So, maoni. Tinuod ka ito. Tignan na lang isang tinuod. Madayon ang kasal. Ako gihapon ang medyo po pero ano? Ay, po kami. Hindi sa mga po kalimutan. Ay! Ay, o lagi. Tinuod na ini. Hindi na nila poor imagination. Tinuod ni. Manawag pa ka ako na lang ng dulog mo. Para maklaro din ako tanan kay Braga. Doon na something ga. Pero doon ako'y nagpamimahuan. Walang ko'y idea kung unsa. Kaya ako'y mong tanan. Pamilya mo ng kapon mo. Nagiblayan ko po ito. Hanggang hindi mo ko dala pindutan kasi mga panghitabo. Dili-dili hapon tinuod na pamilya ng pagtagad na ako. Dili-git di ay. Kiko, di gyud ko mahimutangda. Nahibaw na gud ka siya nga madayon ang kasal nila ni Miss Nicole o ni Sir Aldwin. Sa ato pa, daghan na to siyang mga pangutana. Bala? Uy, hala. Kinsa man ito akong gipakigsultihan. Dili di ay ni ikaw. Bari sa taon na nakoy. Grabe sa diwa. Imo manggod ng pulo. O ako nagipatong nang. Higtasan ni mo nang, oy.
Ako na yung pananaos. Imong pananaw ko baril na lang yun. Ay, napasensya na gid kay kakiko. Kaya ang puno ra man ko'y akong gitanaw. Abi ko man gud nagtalikod ka. Unya, nagdungo kay dunay gibuhat. Ay, Ginoo. Tuwa ra man gud kang inday ang akong una gud kiko. Kadaghan na rabas ako nasulti. Pantog ra. Huwag tubag-tubag kay baril. Ay, Usbog na mong sulti na kay wagig ko kadungog sa imong mga kanang imong gipang sulti ganiha. Oo, Ako bitaw. kadungog. ay, pero kapuya nagbalik. Ay, taas-taas man gid to. Pangutan-an na lang ng baril unsa to ako mga gipanulte. Nge. Ugma lang kasal. Kinahangan iyong gabi, eto na may mo stay sa hotel. Excited sad ba ako kayo first time pag ginila ko. Alam, magkita mo na si Juko ini. Sigurado ako mag-invited siya. Nga naman din magkita. Like bitaw ang lamis sa mga bridesmaid kaysa sa mga ordinary nga bisita. O bitaw siya apil sa mga mupaso. Ay. Pero dili-dagit unta ko ganahan nga magkita pa mi. Wa pa lang kumahangol mahimong maid of honor ay. Si Nicole? Hello? Nabasa ni mga kunchat, Inday? Oo. Kato man tang muadto na sa hotel unya. Yes. Muadto ko. Dali na ko magka-atiman ni mo, ha? Pag-coordinate na lang mo niya sa mga tao dito. Sige, Nicole. Ako rin bahala sa kong self. Ay ako problema. Sige, Inday. Magkikapoy naman to si Nicole. Kapoy sa tinig kasi. Daghang ati manon. Punan pas ka-excited. Ang sa kaya akong batiwan ko kaslon ko no? Imagine na ako kung ko'y kaslon di. Wow! Mura ko naglutaw sa paglakaw pa ingon sa altar. Mura ko, wa ko dapat sa sahog ang akong mga... Uy! Hala? Naglutaw gid ay ko? Ayun pa? Unsa man akong gisulog nga puti? Dili man ni Buddha! Sinina man iskalag! Sula. Ako man itong imagination man, huwag man magkadimao. Kalag naman hinuon ko. Bantog lang naglutaw ko. Hindi na ako mag-imagine, uy. Kapoy ba ya? There's anybody going to listen to my story? All about the girl who come to stay. She's kind of girl who wants you to make you sorry. Still no regret a single day. Oh, girl. Kiko, Uy, nang. papalagi mo mang lakaw ni Sir. Gabiin naman. Di ba ato naman daan sa hotel ang mga apel sa kasal para sa pictorial o ba? Ang lakaw na bitaw meron tao lang. Naguhat lang ko niya.
Sabi ato na mo nang gasuroy yung lagi kay dire, ha? Minaw ko si mong kanta. Hindi na lang siya. Hindi ba kayo kuyabag nang? Hindi ba kayo kuyabag? Okay, sir. Ikaw ang giwat, dugagin ka. Minang, ubalik na tayo yung skiko. Igor na maghatod ako. Okay, sir. Sir, i-regards ko ni Inday kung makita na mo. Lord ko na. Hindi mo ang elevator da. Mas maayong hinoon ako rin sa hilo. Lors. Ay, napoy nakapas. Salamat. Huwag yun ko masiri. Oh, 8th floor. Oh, na-press na eh. nabuang ang tigali ko. Dili tinuod ni siya. Ako rin yung pananaw. Dili ni siya. Nang-regards dito ni mo si Nang Dolor. Siya kita ini. Dili ka pananaw lang. Okay, here we are. 8th floor. 804 ko. Ikaw? 803, sir. Oh, tupa na nita. Lari mong room ay. Tuwa pa ko ah. Sige na eh. Sige, sir. See you tomorrow. Asuna. Hala naman si sir. Ang pinakog ang mga abay raw ang pamilya sa mga kusiran na naadili. Huwag sila napot. May mga changes pero gamay ra. Oh, may kulay. Apil na siya. May kiinisan. Tanaw na kung balik ang invitation card, eh. Oh, no! Siya na ang best man. Anong kawa? Sa ato pa. Di ko na naglari sa unya sa reception. Sa ato pa. Mag-partner kami ni Victorial. Has... Oh, kinsa ba ni? Ang organizer. To all na appeal sa Interrange, dinner is served at the Grande Restaurant at the 2nd floor. See you all. Diyos ko, saan ko makita ni Salpi? Kung di lang ako ato, kung mag-order lang ako pagkaon. Ay, kabayo ko pa ako. Ay, kuyawa na ako. Hello? Habitot ka niya. Mag-dinner. Oh. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ka mo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday, sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in hard